unsa may nakalahi sa saad sa Ginoo ug sa kasuguan sa Ginoo. May adlaw kanyong tanan, mga kaigsunan. Ang ako nga ipaambit kaninyo may tungod sa Espiritu sa Dios ug sa pulong dinhi sa panahon sa mga saad. Nasayod kita nga sa pagkatao sa atong Ginoo natuman ang usa ka saad nga gihimo sa Dios diha human nakasala ang atong unang ginikanan. Kung magisgot kita og saad, usa kini sa mga tulo ka butang nga atong makita diha sa tibuok kasulatan. May mga butang gipadayag nga kamatuoran, aduna usay kasuguan ug adunay saad. Kung kini kamatuoran, atong tuuhan. Kung kini saad, atong angkunon. Kung kini kasuguan, atong tumanon. Nakita nato ang relasyon sa Santissima Trinidad sa lain-lain nga mga hugna sa kasaysayan sa kaluwasan. Una sa tanan, sa paglalang sa tao. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, silang tulo. Diha na sa wala pa ang kabuhatan. Sila nagtrabaho, nagbuhat, diha sa paglalang. Sumala sa libro sa Henesis, ang Dios nga Amahan, mao ang nimando sa mga butang nga mutungha, pinaagi sa iyang pulong. Usa ni ana diha sa kapitulo 1, 3, 4, nag-ingon siya, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Ang Amahan ang namulong. Si Kristo ang pulong. Ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Sa dihang ang taong nagbuhat sa Dios nakasala, adunay saad nga gihimo ang Dios. Ang unang maing balita diha sa Henesis 3:15 nagisgot mahitungod sa manluluwas diha sa pagpakasala ni Eva. Mingon ang Dios, ibutang ko, magbutang ako ug panagdumot kanimo, tali kanimo ug sabitin sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Ang kaliwat sabitin mo paak lang sa kiting, apan ang kaliwat sa babae mudugmok sa ulo sa bitin. Usa ka dakong saad sa kaluwasan. Sa libro sa Isaias, Kapitulo 11, gisgutan diha ang panaad ug ang relasyon sa Dios, sa Ginoo ug sa Espiritu. Nagaingon diha nga adunay mugawas gikan sa kaliwat ni Jesse. Ug ang Espiritu sa Dios magauban kaniya. Ug diha gibatbat ang mga gasa sa Espiritu Santo, ang 7. Unya sa libro sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa dayon ng pagsangyaw sa Ginoo, maingon siya, ang Espiritu sa Dios aniya kanako. Iya akong gidihugan sa pagsangyaw sa maing balita sa mga kabos. Ug dayong batbat niya sa uban pang bahin sa iyahang ministry. Makaingon kita makaigsunan nga kini panahon na karon, panahon na pod nga matuman kini saad. Sa libro ni Propeta Joel, Kapitulo 2:28 nag-ingon, sa ulahing mga adlaw, ibukbuk ko ang akong espiritu ngadto sa tanang katawhan. Ang mga batan-on makakitag panan-aon ug ang mga hidaran magdamgog mga damgo. Ug mao kini ang gisulti ni Apostol Pedro sa Pentecostes, diin ang mga tao nangutana kaniya kung unsay nahitabo ug maingon siya kini na ang katumanan sa giingon ni propeta sa propeta nga mao si Joel. Ang kaigsuonan, sukad sa Pentecostes, sa pagkunsad sa Espiritu Santo hangtod karon, panahon na karon sa Espiritu Santo. Ang saad natuman na. Ang saad sa kabag-uhan natuman na. O ginahinay kini nga mahingpit gayod diha sa kinabuhi sa matag usa. Si Papa Francisco mitawag niining kalihukan sa Espiritu Santo nga current of grace. Dagayday o bulog sa grasya. Nakita nato na ining katapusang panahon, daghan kayong mga katalagman, daghang kadautan sa atong palibot, apan daghan usab ang gibuhat sa Dios. Daghan ang mga santos nga nahimo tungod sa ilang pagpuyo diha sa Espiritu. Kinsa ba ang makadawat niining saad? Mao ang mga tao nga nagpuyo diha sa mga mithi sa kabulahanan, sa Beatitudes, ang mga kabos sa Espiritu, ang mga malumo, ang mga gigutom ug giuhaw sa pagkamatarong, ang mga mahigugmaon sa kalinaw. Kita nga nagahuwat, kita nga nangandoy sa katumanan sa saad sa Ginoo. Dili nato wadon ang atong paglaom.
daghana ang midasig kanato. Mapadayon kita kay ang saad sa Ginoo mao. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang simbahan giatake sa lain-lain nga mga kaaway sulod ug gawas apan nagpabilin kini. Sa katapusan, ang Espiritu Santo kanunay natong sampiton. Come, Holy Spirit, come.